higala mga kaigsunan, paminawan nato sa magkadyot kining istorya mahitungod sa pagbalik ni Jesus Cristo. Kay daghan na karon ang gulang na manggod ni daghang mga ilhanan, na ay daghang teksto mabasa nga sa kaulayan nga mga adlaw at dunay mga katingatan nga ipakita sa kalibutan sama nining dugo kapon nga kalayo ug aso o mag-iisgot ang dugo. Naanay daghang mga dagatron na katingatan na nga pula daw dugo ilhanas pagbalik ni Kristo. Naana po yung kalayo, daghan na mga wildfire, mga ihalas nga mga kalayo nga sunog na ang daghang mga kalasangan sa laing-laing kanasuran. Naanay katingatan nga kalayo ilhanan sa pagbalik ni Jesus Kristo. Bisan pa mingon si Kristo nga mulinog ang tanang dapit. O grabe ang bagong linog karon ay tabo sa Thailand o sa nasod sa Myanmar. Daghang mga patay, mga ilhanan ni sa pagbalik ni Jesus Christ. Kumusta ka? Ingon ani ang pagbalik ni Jesus Kristo. Magbasa na sa Mateo 24, gikan sa 27 ngadto sa unahan. Mato pa, sa dayong balik ni Jesus Kristo, dili kapungan programa sa Dios, mga hulog ang mga bituon gikan sa langit, paingon sa ubos, o wala na'y makitang hayag diya sa ibabaw. Puros na mura nag-uling, mura nag-alakitran, pitingin kita na diha. Unya, ang kalibutan usap, iniglinog, tumba, tanang mga poste, bungkag ang tanang mga makinaryas, bisan pa wanay kurinti mo barog, kay grabe na ka usok sa linog, nga matod pa ang tanang puno sa karagatan mga hanaw, ug wanay bukid nga makita. Grabe ang nasulat sa Biblia, kini nadunggan nato mga linog ron, inagmayra na, kay naay mabasa sa Pinadayag 16, versikulo 20, katapusang linog sa tibuok kalibutan, wala na bukid makita, mausap ang kagway sa kalibutan. Unya, sa pagbalik ni Jesus Kristo, ngit ang tibuok kalibutan, murag alakitran ang tibuok kalibutan, wala na'y hayag nga bitoon, wala na'y adlaw, wala na'y bulan, o wala na'y mga kurinti, kay nangagkuba ang tanang mga makinaryas, ngit ang tibuok kalibutan. O kalit inigbalik ni Kristo, sama siya sa kilat, nga magkakilap, mutadlas gikan sa silangan, paingon sa kasagpan. O pagkita si Jesus Kristo, ipabaw sa mga panganon, kauban sa iyang mga anghel, kauban sa iyang mga manununda, nga sama sa balas kadakan. Magbasa ka na sa Mateo 24, versikulo 30. O Mateo 24, versikulo 30, basa na. O sa diyan mo pagkita si Kristo, ang kasidlak sa kahom sa imaya ni Kristo, ang kasidlak sa mga manunda, maoy mo banos pagbanwag sa pag-iwag, maoy mo banos paghayag sa tibuok kalibutan. Bisan pa ni atong taknaa, labyan nga kayag, tanang abog makita, tanan nga mga langok, mabanwagan, mahayagan. O dito mo singgit si Kristo, ibabaw sa mga panganon. O ang mga kanasuran, tanang mga tao, makakita ni Ginoong Jesus Kristo nga sinapang sa mga panganon sa langit, manghilak, magminatay ang tanang katawan, tanang kanasuran tibuok kalibutan. Sa diya makita si Kristo ibabaw sa mga panganon. O pagsingkit ni Kristo, manlihok ang iyang mga anghel sa gahom sa tingog ni Kristo, muuna pagbangon ang tanang mga matarong, sultihan taka, higala o igsoon, kaduhang ang iskidyon nga mabanhaw ang mga patay. Unang iskidyon, unahon pagbangon ang mga matarong. Labay pa ang 1,000 katoy, ay pa mabanhaw, mubangon ang tanang mga dautan. Dili dunganon ang matarong og dautan. Sultihan taka mga ikala magkaisunan, na ay mabasa Pinadayag versikulo 20, kapitulo 20, versikulo 5 ug 6, nga 1,000 katuig ang gap, ang distance. Unahon pagbangon ni Kristo ang mga matarong. Panikamuti nga mapil ka sa unang pagkabanaw. O sa diya mo singgit si Kristo, manlupad ang iyang mga anghel o mga manununda sa upat ka iskina sa kalibutan. Mo'y musugat kanimo kung matarong ka, kung maapil ka sa unang pagkabanaw. Ang mga anghel, mga manununda, mo'y musugat kanimo sa lubnganan. Mag-ismail sila. O kadkon ka, kuyugat ka sa manununda, musugat ni Ginoong Jesus Kristo diya sa mga panganon. Ang tinuod nga Kristo, dili mutukad sa yuta. Remember that. Take note. Ang pagbalik sa tinuod nga Kristo, dili mutukad sa yuta. Ang iyang mga anghel mao'y mulaw sa kalibutan. Mabasa na sa 1 Tesalonica 4:17. Og ngay maangkon nga siya kunuhay Dios, siya kunuhay mao ang Kristo, kunya kalakaw-lakaw sa yuta, bantay
limbong ka na nga Dios, limbong ka na nga Kristo. Mao ni ang among pangimatuon kay subay kini sa Biblia ug ang Biblia tinugas sa Dios. Niadtong adlaw ini kabanaw sa mga matarong, imo makita itong mga matarong, imo mga papa ug mama, mga igsoon, mga parinti, imo mga lulo ug lula, ang imong kalipay niya itong taglad, dili kabayran og sapi. Thank you so much for watching. God is good. Hallelujah.